The time right now, it's 6:56 in the morning. And you're listening to MOR 101.1. Kayo. Good morning to Rosa and Boy Niego. And also good morning to all the people of Turil. Mayang pamilya. Good morning mga kabarkada. Di na tulog gayon. Ang atong programa ang kini ang akong tugkran. Atong i-welcome mga kapamilya atong bisita karong buntaga, ladies and gentlemen. Senator! Asa naman tayo mohang bedri senador? Lumising mo na. Dali lang senador. Hipos to na si utility ang bed kay kisa ko din nagigda na rin. Senator Manny Pagkalarn! Sa'yo, ang loto na to para sa'yo. Ang loto na to hindi ako sosoko, isisigaw ko sa mundo para sa'yo. Ang loto na to. Tulad ko, may problema at pagsubok din ako sa buhay, pero nalagpasan ko kasama si Kuya Cardo at Ate Pris. Siyempre, senador, natulog gayon! Kauban din namin ang bagiitang irong buang ng imuan. Ate Prissy! Adunay panultihon. May pang ice cream nga kapilagitilaan, wa na mga yor. Para imong uyab kapilagitilaan, ilugon gihapon. Ngigagod! Bitaw, no? Kanang mukhang kag-ice cream. Tilain ko nagdunay may mga yo. Ako ba gani, luwa-luwaan. Kaong gani, kaong ka. Imong hinigugma, kapila ni mo gitilaan. Ilugon gihapon sa mga kanahan. Siyempre, Ate Pres, kini mga babae god. Magpa-disinfect mo po na sila pag human kay para pwede pa sila kung anong lain. Hoy! Patulay! Isprehan nila. Isprehan. Ngiga ko ito mga topic din. Bata ka ba yan? Mo na gisuwayan ni mo cards. Gipa-disinfect ni mo to. Ay, pa-disinfect na eh. Pag humal? Ningon man dito sa ubos god, pagkuhan ako nga, nakabutang dito sa pantalon ba? If symptoms persist, consult your doctor. Napadya nakabutan dito. Ang imong hinigugma available sa tanang butika. Ano mo ay? Lagi na Ate Pres nga karong panahon na masinasaw ni mo amping sa usa ka butang. Mawagid na usahay kung di gid nimo kana bitang ampingan sap. Ay bisag pag-ampingan mailog yapon sa uban. Mao nang igana akong entrada. Bakit pala istorya karon sa tong letter sender ay giilog sa gapnod. Kabahin kini sa usa ka asawa nga giilogan ang iyang bana. Ay kawawa naman ang ano niyan kinabuhi niya. Sa to pa Ate Pres nagluib. Nagluib. Nalugot taon. Naglug ka na ako. Di buhat ko tanan. Ano ka mo? Ngano Prissy? Gano ko kung pakuuta Prissy. Na ba mo Ate Prissy? Ikaw ang nagluib tapos siya imong uyab. Ako ang imong gibang ko. Ako sa basahon yan. Basahon nga gagi. Sige, sama internet ta. Sige. Intrahon natin, intrahon. Di sa kamo greet niya, okay greet. Ano mo? After. Okay, di mo importante. Ngigagod. Sige, karkata mga pamilya. Atong oras, alas 7:01 na.
Miski mo backing na ko. Ikong babuya ka ha. Binaboy mo ako. At iyong iti na boy. Ang sa ibang boy. Oh. Miski ningangan akong baba. Oh. Huwag kong gitsan o bato ha. Kita ang bato. Pumasok na tayo siya. Malay na ako. Isahan mo kung batos ganahan. Sige. Larga. Mayang buntag mga higala o mga sukinti paminaw o sa mga artista nga mohatag og kinabuhi sa akong kaagi. Tawag ko ninyo nga Vilma. Panuna niya si dance pagsaysay akong suwat kaagi. Paliw ko na sa pagtukar sa awit nga reguluhan. Siya kinsa. Ligagad. Mamuray tugtog dito sa kilid sa pantalan sa nabangal. O mo na yung team song sa nag-ayog Coastal Road, oh. Ay, pag-amateur niya ba? Oo. Hala. Oo, yan ang mga competition sa barangay. Moni, oh. Mag-ana-ana ang mag-action-action ang mukanta. Mag-ana-ana ang kamot. Yan, ang salina, nagilak-gilak. Nagilak-lag Oo. sila. Oh. Isa pa yun ang microphone. Microphone. Oh. Pinaana-ana. Sa dihang pildi di ay. Oh. Saya begitu. Tayo, kita niya, ana. Pero, Moni, Napay action. lang. Stepping. Sige, suga. May stepping, Oh. stepping. Tagay mic. Ah. Tagay ko Okay, kanang mic. murag mic. Ah. ito, please. Guys, ang parang mic. Tara, Kanang murag mic. Dara. Pinaana pa. Tagpagay ko Diamonds Are Forever. Diamonds, sige. wait lang, Ay, ani ang action sa Live mga... yan, live yan. Ako yung host sa una sa mga minus one singing contest. Oh, mga amateur. Ayun. Oh. Oh. Ibutang sa kanang Chorus. tunga. Tunga. Oh. Ayun. Minana. Oh. Sige, paminawan lang na to. Oh. Ana. Oh. Ana man na. Live. Oh, ana man yun siya. Oh, ana. Antil. Oh. Oh. Nya pinaana din no? Oh. Oh. Pag-announce sa kanang kuan pag-isaw sa minus one, napindig, labay mic. Labay pa, it's a mic. Oh, Diamonds Are Forever. Pati pres, hindi ko kakita sa dito. I-off. Dara. Ana. Ayun. Hayag, Di sa kini gipanganak ta nga usa ka kwaknit no. Kaya di ka kita hayag. Doon kang suga din sa Dako begini TV. Sharon, bayliran ning suga na mo. Dili may bangko. Abang. Pwede spotlight. Oh, ito po ni si Sharon nga bangko ni ba? Di ba may magyapang kwarta diri Sharon? Hayag guys. Ay. Kali magagwalo, 1, 2, 3, 4, 5, Oh, 6, 7. dagko biya kayo. Parang suga bitaw sa kanang bitang kuan kanang sa overpass. Oh. Nang musiga ra naggitngit na. Ay Ginoo. Pero ganun talaga ang mga amateur, no? Oh, it's a Oo, mic. it's a mic. Tapos, nag-amigo nga nag-aapila ng amateur sa una yung alay puto yung tirada ati press. Oh. Okay, kuan puto ya mga inani oh. Tapos, mga Bing Rodrigo. Oo. Kaning Gana, gintong araw. kanang Mga kani. Wika ng pag-ibig. Oh, yun talaga ang Mga amateur singing contest sa una ati mga press. batang 80s, Oh. 90s, ganun ang makikitaan nyo yung mga sa pista sa barangay. Si Lin Nunez. Nag-apil man nag-amateur si Lin Nunez. Kapil to? Apil na. Apil di kayo. Dili man itsa, di man mic yang ginaitsa. Ano man? Iro. Pagkanta sa system, nag-iro. Ay, ganyan talaga. Yan si Reynaldo Baltolore. Umaapil yan ng amateur before. Ba? Oh, kauban si Pika Bahog, yung ate niya. Mga amateur yan na Pwede sila. na kamay Oh. hindi ko aning Rinaldo? Rinaldo Oh. ba ni ko sakpa. Ay, Oh. hindi ko kita aning tawanan ni.
Nakamatikod na ko. Bakit pala? Ang suot niya sa una, Ah, kanang pulo. Puro ni Oo. Michael Jackson. Kanang pinapuok kay nilang batunes sa Oo. kuan sa liog. Oo. Nagilak-gilak dere. Nagilak-gilak. Oh. Sa lina. Oh, sapatos sinaw kayo. Sinaw pa sapatos security. Naka all pros cleaner ang sapatos. Oh, mao man na ilahang mga costume sa costume una. mo. Yung, bakit Mga amateurista. yung iba magbarong, no? Yung iba, Oo. magbarong at saka yung iba may nakatakin. Gwapo di ako papel mo amateur. Magbitbit mo giring. Bakit pala? Hindi mo ka nag-itsa sa judges. It's a hikiring, ay judges. It's a hikiring! Hindi ko mo daw. Hindi ko madagon. Ano, ipakambras na mo. First time, papel mo giringuntin. Magdala mo giring. Ngayon pala ang amateur. So ngayon, ipadayon natin ang liter cylinder. Cylinder. Pababalaan natin ngayon. Okay, sige. Kinamnam di ko ano ba dito sa kilid sa pantalan sa nabangal. Dito sa jinsan. Dito sa janggas na janggas. Janggas? Ay, Pa na din sa Janggas yan. Yan yung panahon ang tugtog ng kanang gituli kog pakang. Ay, saan pa sa niya, girl? Ah. Natuloy, day ka? Wala yung kaming tubo. At ako ng hilamon. Tumoy raman! Saan na sinadang? Hindi ko matmupiyong ramang ko. Hindi mo na ko tanawon. Ay, nako. Sige, Ate Pres, lagat ang Bilma atong sender, no? Oh. Presela, ang akong problema manggod mahitungod kini sa akong bana nga nagtrabaho sa usa ka mall diri sa siyudad sa Davao. Wa ko kabantay, Priscilla, nga akong bana di ay dunay day laing gikalambigitan ngadto sa usa ka mall nga iya sa akong kauban. Usa ka sales associate ang maong babae. SA. Usa ka adlaw ni anak, wa na jud ko kapugong sa akong gibati. Ako yung gisong ang maong babae ug akong gidumog dito sa iyang trabuan nga mall. Gisong. Gisulong. Sa magtatapos. Vilma. Ano ang mga simbolo senador kanang ilang Gisong. akong gisong ang babae. Lain ang kapaminang gisong. Short na siya, short for gisulong. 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 Ay, gidumog niya ang uyab ng Gidumog niya ang kay atlan magod nila nga nag-break no. Oo. Tingkaon. Oo. Mao to gisong sa maong asawa ang katong iskabitse, katong kabit. Nga naghungitanay ko na pa. Oh, mao to nga iskandalo gid dito ang iyang bana ug katong babay Ikaw ulo nga kabit sa maong kuan sa iyang bana. Oh, mao to nga karon kuno ang maong lalaki. Mm. Wa na gid kuno kuan, wa ko na gipili sa ilahang duha. Yun sa man. Gibiyaan ang asawa, gibiyaan sabtong iskabitse. Oy. Kaya na iskandalo man. Ikaw ko na dumugon dito sa mall. Nga dagang tao. Bitaw, no? Pero nag-duty pa rin siya. Yung lalaki nag-duty pa rin. Ang lalaki ni duty gapon. Yung babae na gidumog. Babae ko no magduko na moagi. Moagi nga wayo. Wayo. Moagi nga wayo. Sa uwaw. Sa uwaw. Yun po kasi, siyempre, alam mo naman ang mga tao pag may mga iskandalo, ikaw lang ang istoryahan, di ba? Matok of the town ka doon, ay, yan, ganun ang mga, di ba? Hindi ka magkabikos-bikos ang kinabuhi mo doon kasi, naku, natatanaw, tututok ang tanaw ang mga tao sa'yo. Ay, naku. Ayun, yan ang ating atangan mamaya sa Sa Gapnod. Sa Gapnod. Kung giun sa Pagdumog o giun sa nila pagka-relasyon sod sa kining ilang trabahoan. Pero speak ka ng dumog-dumog at Press. Matan para sa diri sa sa ABS-CBN News. Di na kuno na uso ng dumog-dumog karon sa mga masakpan. Kabulo ba ka Ati Press og senador? Ano pala yan? Kining confrontation ni Liza Soberano og kaning ni ni Belinda
Og Si kini Gilindo? og ni Rio sa Make It With You. Oh. Gi-praise gyud sila sa mga netizen kay Ay, nag-trending yun, no? trending na Ate Pres kay walay siya nagpaanay, walay siya gitanay. Oo, kasi Ba? kasagaran sa teleserye karon magkinamutay magnaw. Oo, pati sa magdumdumog. katong real life ngay mong Real nakita life Ate na Pres nga. naghinugay talaga. Nagpaay kining ilaha kay sakpan man ni kuan, sakpan man pud nga murag nga nay murag something sa uyab. Oo. Pero kini sa walay sa paanay. Ano lang ang ginawa, Kuya Cardo? Anong gibuhat nila Ug dyan? aron yung masayra ng dagan sa istorya atong paminawon. Kipotlan mi kurente siya. Hindi mo yung Baka walay volume yan, Kuya Cardo. Ayun. pamina. Ah. Uy. Ah. Wow! Oh! Alam, napakaganda pala ng eksena ni Billy dyan. Oh. Ayun, idol ko yan si Billy kasi marami ng ano yan experience. Oh. Idol ko yan kasi yung mga ano dyan, ay naku, grabe talaga. Ano mo? Mo to depressed nagkumprontahay ang kuya ug ang gidudahan nga third party. Pero wala si nagpaay, wala si nagitay. Pero di gina pwede mo itabo din ni. Ha? Oh, sa ato amang God, Mm. di gina pwede di ka kakumot og naong. Hindi pwede na hindi magdulot ang kuko sa liog. Oh, di pwede istorya ra. Hindi pwede na kanang muuli sa balay nga dili hulbot ang buhok. Oh. Pero na uban ba gid pud niya kalmado ra gid pud siguro Ate Pres. No? Oh. Pero siyempre, kagaya ng makabagong ano ngayon, konfrontasyon na, kailangan kasi, yung iba kasi, diretso na bigyan ang ano, dapat atubangon, storyahon mo na. Mm. O pag mabalaan mo nga tinuod di ay, o di madalang istorya, ay ha pa ni mo bukbukon. Kasi yung iba diretso gukod. Ah. Ilang porn na sa isang kuan ang babae. Ayan. Tapos dili mao, dili dito mao ang kabit. Luwi ka. Nag-assist rin sa iyang uyab, di perting pataya. Mama. Moral lesson diya mga pamilya. Oo. Atangin ninyo sa gapnod karon. Atangan ninyo sa gapnod mamaya. Balik diba? pa mi, ha? Salamat kayo sa inyong pagmaminaw diya. Ate Pres. Ano ang masabi mo, Ate Pris? Extra, Ate Pris? Usa lang ang ako ikasulti, agig panapos sa ato ang letter sender. Suluhay mong problema, ay may idamay. Ang gara-gara. Kamusta mga higala o mga suking tigpaminaw?